Mayong adlaw. I'm here today to share about what happened sa akong pagsuroy-suroy para maka-lecture sa grupo sa mga asawa og seaman ug mga working mommies. Usa sa mga itudlo nato karon kaning kabahin sa atong kwarta ug kung unsaon kini nato ampingan labi na kay daghan kayog holidays, matintal gid ta sa pagasto. Kanang kwarta dili lang kini kay pagasto sa mga groceries ug bayronon sa atong kuryente. Duna kini dugang potential nga adunay gamit alang sa atong kaugmaon. Akong giapil ang pag-lecture, ang kabahin sa benefits sa pagka-member sa International Marketing Group, Mutual Funds Investment ug ang Kaiser International 3-in-1 Savings Program. Tara atong isay-isay. Una sa tanan, unsa man gani ning International Marketing Group? Kini usa ka company nga nagtutok sa financial literacy ug nag-alagad sa mga members sa paghatag og mga kaalam kabahin sa kung unsaon pag-amuma sa ilang kwarta. Isa ka butang nga dili lang about sa pag-invite sa uban,